Usa sa duha ka biktima sa paak sa nakabuhing unggoy sa lungsod sa Argao, gipa-admit kay samad na infected. Samtang unggoy anaa pa sa maayong kahimtang ug gisigurado sa kagamhanan sa Argao nga di nagyud kini makabuhi pa. Ang report ni Femari Dumabo. Naabtan pa sa GMAR-TV balitang bisda kang usa sa napaakan sa unggoy nga gilimpyuhan ng samad pinaakan ug gipaubos na usab sa follow-up check-up. Ganihang buntag mauna ang kaduhang shot sa anti-rabies. Ang biktima nga si Jodel Argawanon, 18 anyos, nagpingit pa sa kasakit. Gangot-ngot pa ang iyang samad pinaakan. Sa pagsusi sa doktor, nasuta nga infected na ang samad niini ug iyang advice nga ipa-admit kini. Giyunan usab sa maguwang niini. The patient ma'am will be admitted because the injury or the wound is infected. This is the first dressing. So there is a swelling here in the site areas. Kailangan daw i-admit yung sister ko para mabigyan ng higher dose of antibiotics for the treatment. Mas maganda yun para matingnan yung kapatid ko. Nahitabo ang insidente niadtong Hunyo 22 suman giingong nakabuhi ang unggoy sa Argao Nature Park. Ang pagpamaak sa unggoy kang Argawanon ang nakuhaan pa og video sa usa ka netizen. Si Argawanon nag-angkas sa motorsiklo dihang naagian nila ang unggoy nga naa sa tunga-tunga sa karsada. Sa ilang pag-agi kalit lang giambakan ug gipaak ang wang batiis sa biktima. Gitabang ang biktima sa mga sakop sa Argao Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Giduma ang Nature Park sa kagamhanan sa lungsod sa Argao nga lakip sa nagusbat sa bagyong Odette. Usa sa rason nga nakaiskapo ang unggoy. Sukad pag-igo sa bagyo, gisirado na kinigikan sa mga tao samtang padayon pa kining gipaayo. Ang mga unggoy is nakatakas sa kulungan nila from the sanctuary, then karating sila sa tinatawag na downhill dito sa Argao. Although may nakapagpwesto naman ang authorities natin, ang MDRMO, tapos nakapagbigay naman tayo ng saktong babala, kaya lang kalsada po kasi yung lugar, sir. Tapos yung mga nakagat man na mga victims is mga dumadaan. Yung roof ng kung saan nandun ang ating sigibo, yung unggoy, medyo na-damage yung roof niya. So doon siya nakalabas. Yun ang nangyari. Hinuon karon bisan wa pa napaayo ang tibuok zoo apan ang tangkal sa unggoy, gisiguro nila pagpalig-on aron di na makaiskapo pa. So immediately after the incident, sir, we made sure that the cages, especially the roof, are properly rehabilitated because we are really in the process of rehabilitating the entire nature park. Nakigsabot-sabot ra ang pamilya sa biktima sa kagamhanan sa lungsod apan ilang hagyo nga siguroon lang nga luwas ang ilang igsuon. Oba ni John Solonog Rod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.